Hello guys, good morning everyone. For today's vlog guys, nagtilis na puntag bugas para sa ato ang breakfast. Sayo ko kay sa buntag guys. Oh, nagbana na ako ang husky. Wala pa siya na, wala pa nawala ihang uwag. Nanawa ikalima na nako ng kilis guys. O limpyo na kaayo din kuan na ang iyahang kuan ba kanang dili na siya as in puti ang iyahang kaning tubig sa bugas. Kaliman ako siya kislan guys kay ang kaning bugas tamis bayaan niya si banana ang diabetic. Unang kalimahon ako ni siya og kilis ikaunom ang sabaw na nga kanang maputi na gabitaw ang iyahang kuan o tubig. Ako kanang dili na kayo as in puti. Dani may kinasubot si Tumog. Simbagay na sila. Naglungag big sayo guys. Kay bisag Domingo. Ay silaw oy. Ilisa kong nagatas ha. Kay magakuan na sa aso ang gatas. Mailan ko ikay mo kuan. Kung sige ko gatas. Di ara guys, ato anang kita ka matong ilong. Ay napakay dagom check sugar man. Wala na eh. Magpa-check unta ko sugar ni banana guys. Unya wala. Hapdan man day siya dagom. Kay bisag wala ko ka ng diabetic guys. Magpa-check gyapon ko ana niya kay kita kumpensa. Anang. Ha? To guys nga magpa-check up ta ko niya nahutan na dai siya dagom. Okay ra ng dagom kay barato ram ng dagom tag 250 naman siguro isa tag 3. Ang katong mahal ang katong paraiana ang dugo may mahal. Daghan pa man mi ato. Adto sa tao gawas guys kay manguanta sa pupo sa mga dugi dito sa mga ihi kay bisag ilahang matumban. Yan ay magampo sa kuy wala pa man ko kaampo good. Karon morning kay wala ko kaampo. Karon magampo sa ko guys ha kay dapat man gud unta pag mata nako magampo na ko dayon nya wala ko kaampo.
Muna kagampo guys. Madto ko sa gawas guys kay manguan ko sa mga tae dito guys kay bisag matum. Dira kadagol. Matumban ay ang kabo dai ning tingog-tingog may og gikaon na pud nila. Oh, sibots ani pa. Tingala ko na inog tingog-tingog ganina ang kabo na pud di ay mo ilang gikit-kit. Naghumol ko gabi guys sa mong bedsheet. Ako na po nang labahan karon kay para wala may agas unya guys pero labahan lang nako na guys kay para wa nay bulingon. Sulod na Inday kay manimo na po kang laway pagdali. Ataw na. Sulod. Inday. Inday pagdali ba sulod. Lugi kay mo sulod guys. Sige na Inday. Sulod na. Agoy, ninggara man po siya. Di man po dinoon mo sulod. Ikaw, dali. Inday ba? Sulod ba? Ikaw. Nanay noon si Boots noon. Sorte, gud ka indaya ka, oy. Di siya mo sulod. Ganahan po siya. Mga guys, butas mga ihis kay mga dogi guys. Eh. Para dili ni sila manimaho, para dili nila kuan guys, dong. Ang tayo dong. Mangguna na po kuan sa gawas guys. Pwede na po pagkatag-asa sa kuan, sagbot. Nahulog na po ang lobi. O giunsa na po nila. Mga minion mo niya akong mga dogi. Wala naman siguro na ang lobi. Giunsa na po nila. Nahulog man. Pero yan ako may butang. Buto, pwede pa ba ka ni gamiton kay nakuan naman siya. Ay, yara na po na ibutang kay ilahang ko anon. Ibaon. Hala si Wakwak. Ako ni Wakwak ka. Wakwak! Wakwak! Binalan di ka diyang. Kuan sa kuko dito guys. Kay kuko dito. Ayun, maas sa lamig. Guys, manatao pa manuwas. May mga ihi. Maguntag na ako nga trabaho sa ni guys. Mamanuwas og ihi guys. Kay labo na bago silang ligo guys. Ako yun yung unahon ng ilang ihi guys para di sila manimaho. Kaya matumban-tumban maguna nila ilang ihi og
Ang ilang tayo, labaw na ni si Bots. Na, grabe kita tanga, kay tumba niya yung tae. Yang ihi. Unang dali ra kay na siya manimaho guys, kay buntag pa lang sa yuwa na. Nakatunog na sa iyang kwan, pero himasaan yapon ako na siya. Ayo kinamaak ang alamigas. Alamigas. Paaka. Hindi Kay isandig man guna ako sa kuan sa balite naman diya nagpuyo apod ang ay naihi ay. Ako nang itutbrasan gabi guys kay manana lagi guys so magtilap-tilap sa buntag sayo. Ay sige mo din. Hindi wala. Nanimaho ng unggoy. Nanimaho ng unggoy kay gikan sa gawas. Unggoy kusog kay mo kis ang among adopted oh. Membro na ni sa pamilya ni. Unggoy. Magkaon ni mo kung Arius lang. Unggoy. Grabe kay ni siya maglabing-labing ay. Ay, among bata nga bag-o, dako na kaayo, di pud palupik si Dagul ni arapod. Dagul. Di pud lipig ang dudong agul pod. Agay. Ay, nako, Diyos ko Lord. Ay, nako ni akong mga anak mo ni maka kuan sa mga mabuntag sayo makalingaw usahay maka sapot nang limpyo ta tiris guys matras wala pa init. Magkuha sa kong towel guys ng kapis. Dagul. Ano cellphone? Mag-vlog taron guys, mitras wala pa nagpa-sound. Kay unya ni lagubo na po ni diri ni ipa-translate ana ray. Dagul. To, manak ka ha. Dakaw dito kay mang limpyo ko. Pagani pag trapo-trapo na ko diri una, kuan na pod. Na po ihi. Limpyo to guys. Opo ta diri sa ilalim sa lamesa guys kay para limpyo ka guys. Laka dito kay limpyo ko. Mo ko ni si what's on? Na, untag pa sayo gasaba na. Hi Dodong Amay. Bahanaan kay na siya guys oy. Gusto man gud anak niya nga tagdo na siya. Si Inday di man kuan siya. Wala man nag-awag si Inday. Ay, ang Dodong Amay na mo. Ang Dodong Amay. Hawa ba? Haba man na nga. Kabalong ng limpyo.
Hawa di ha. Ihian kukunin mong buanga ka. Ni nas kung likod guys, mo nag-amaw. Murag baka. Dito, kanilimpyo ko. Ano naman din mo diri ha? Ay, Diyos ko Lord. Hawa, boss, kanilimpyo ko ba? Na. Hawa mo kay hawa. Di man gud siya kanang tagdo ni Inday gud eh. Sukot siya. Dito. Dito ba? Ay, pistot. Nawa naman ni mao na puno si Inday og kuan. Laway. Kubusa ay. Oh, basa na kay laway oh. Kani ba? Kubusa na kay buo na kay laway. Basa na kay sa tanan. Wasa. Hawa. Hawa! Nang limpyo ko. Uy, kasamo pagod ano niya. Uy, ikaw ba? Ito. Samo kay ka. Nang limpyo ko. Uy, but anong iruan niya. Uy, maglagot ta. Samukan kayo. Nahilom siya guys nga. Gisulod si Inday. Sabo ko sa tanan. So magkadlawon mo. Awo pa. Abot dito ka. Naugpod. Ito po ni siya oh. Pagkuman, ihian dayon ninyo ha. Unsa man ako ibutang di ari mayo nga para din sila makasaka diri oy. Manakam guni sila di ari pay mo ako ni reportahan ko. Ang agay wa na. Ko magtaktak pa ko ning trap ko. Nahilom na. Ang tubo na pod akong kuan oh. Ang gabon, parte na yung pagkakuan sa kong gabon guys. Oh. Daga nanurok gabon guys. Pagkahuman ani, ako aning panguan ang Bluternit kay mangamang siya mamatay ako ang gabon ani. Ako aning hipuson ang Bluternit. May kaning Bluternit sa tuwa may ba kay ako aning kuwaon may kay mangamang sa gabon may mamatay atong gabon. Abitay Bluternit ilang kalos daghan. Ngayo rata. Gani. Akong ibton ang Bluternit guys kay mamatay ang ako ang gabon guys. Total na may daghang Bluternit sa among silingan pwede ra ko mangain. Kaya anak po utang na ako na Bluternit dira oh. Wasa ga oh. Wala pa na nawaswasan. Magkuan sa ko guys, kuhaon ako tong Bluternit guys. Manatag limpyo sa tiris, manatag kuha silang pupo. Karon ibto na ako tong Bluternit. Then manguha na lang pud ko og kuan kaning mga dahon.
Kay para mangwas at mga dahon guys. Ayan ako to pamutun ang mga blotter net. Daari o pangwaan sa nako nagsabot. Nitras sayo pa, di pa init. Migas. Kagalang migas. Yan, nangamang na mga sabot ko. Daari ko maagi, malikang lang ko dali. Ay. Nakisagbot. Manguha kog dahon. Dahon diri sa kuan. Dapat dahon to 3 4 5 6 7 8 9 10. Dayon magkuha po ko og malunggay ni banana. 1 2 3 4 5 hindi makatangkay. Kuha po tagda ang guys ulit sa biyadas. Oo, ano daw yung mga udlot na yun. Guys, 6, 18. Ayan, atong biyabas. Yung kuha tag blotter net. Para unyang gabi iyon. Ito nara guys. Ang atong blotter net. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay na guys. Nakakuha na ta. Ako na ihatag ng banana. Kay ako ning pang-edton dari guys. Okay. Tagas na kayo og sagbot. Ako na. Langga. Waa oh. Ingatan natin sa iyahang mga dahon. Nahulog. Guys. A few moments later. Nang man akong kuan iwa pa koy panghilamos guys. Good morning everyone. Manita di ari guys o pangwaon ako ning mga blotter net kay mukamang sa ako ang mga tanom. Nangamatay akong mga kuan guys. Ang ako ang gabon kay iyang kuanon. Iyang sakyan. Pero guys oh. Ini pangitlon. Mamatay akong gabon ani. Na may blotter net si Los de Ana o pwede rami mangayo diha. Dagan si Los ito blotter net ay. Kani ato ni edton. Gahi ra ba ka edton oy? Gahi ka edton. Butang ako guys oh. Para maduhan ako kakamot o gamit. Anak guys. Nandun siya kaya siya background sa buo. Okay na mga ibang dahon tayo. Gahi kayo kung anong may. Ha? Gahi gani. Kay mga matay akong kuan kay mukamang siya.
Ngay mo mga serpentina gipang kamangan. May manin maibot na sa guys. Pero mangamang Pati ako ang mga kuan gipang kamangan ng akong atsal. Pati atsal na ko guys gipang kamangan. Namatay na siya. Pamatol na. Nating gahi aka ayo dyan sa nangamang na siya. Naay atsal guys oh. Gani kay gipamutol ng blue turnip. Wala pa hurot na sila kamang diri mamatay na itong mga tanong. Iyan na po. Para daghan ang blue turnip. Nakutol na ni. Kaya na ng blue turnip guys. Kami pang mura sa ibot. Nalain nang nakugpuan guys kay humok siya guys kay sige man kog buo diri kay mitras na atoy adas na sige kog buo kay para di mamatay kung tanom munang tambok kayo ang ako ang gabon kay sige gibubuan basta nay agas mabubuan gid ug agas isa mabubuan nanapin na nga matay nga kaning kuan dili ra ba ni maibot maibot buta mura putag malagpot kay ibot dili ko anak clear na diri guys anak na to guys be para maklaro ta unsa man nakakuan guys may lang sa natog imbot guys kay abot ra ko daan ni naon sa nako dito kay tag-as na kay dito nako na tong kuan sa kuan hala naputol tanom og dali pwede ra ni sa tanom og dali tanom og bali nagigapusan sa kuan guys sa kaning kuan blue turnip di man ni okay mamatay man ni wala ato nang pang-ibton ang blue turnip
Dako na jud og punuan guys. Ang kuan guys oh, ang Luternate guys oh. Dako na jud siya punuan oh. Na. Ato ning ibton. Ito kung guna. Gamitan na itong guna guys. Kaya makayag kamot. Basta makabot rang guna diri. Narang guna guys. Narang samukan guys. Narang guna. Mamatay na kung... Hawa di samukan. Hawa. Ganoon na po ni mo na akong tanom hab. Matay dahil niya. Ay, lamigas na puyo. Lamigas nga itom. Ara guys, putlo na to ni. Diha ra na ako ni itong-tong. Diha ra na. Ang sagbot. Nagdida-dida ang sagbot. Hindi man siya makuan og irahon. Kaya kuan na gid iyang ugat. Putlo na lang ni. Ay, dugay kay maputol guys. Putol na gid siya. Putol na gid siya guys. Ang akong gabon. Naputol ra gid siya guys ni ara. Karon dirita sa to. Mas importante man ni atong gabon. Muto na lang tagsagbot gamay guys. Oh, mga dahon oh naman. Oo na ito ning pateng dahon. Guys. Ayun na ang Luternate. Mabuhi na nagmaayo akong tanom dito. So wala nang Luternate.
Yan guys, ang atong badagwaan na to dahon na laya. Ay, mga lamigas na muyo Luoy tayo, mag-disturbo. Ayun na siya. Hawa na Ako pa rin pang-agsagbot. Nakuan raman, mabirara. Kay humok. Atay, alugbati. Di nato ni ko ng alugbati, dirira na. Mukamang raman na siya dito. Guys, ipanglarot ra guys. May guna pero humok naman good. Humok na siya guys. So, ato na lang laruton. Ayan guys. Sana guys ha. Na guys. Si banana kay di man mo kuan ani yang insulin putlo na kani lamigas. Lamigas na mamaak. Te? Naadaghan. Kakuha lang dire. Ako ang gitanong og tuyo te kay. Ting sakit karon ting ubo. Ako sa ning palong